what's up and kumusta? So, if you are watching this video, there's a big chance nga taga-Jeremy ka. But if not, then stick around. A little disclaimer before we begin. I will be mainly speaking in Bislish. So, this series of videos I will be trying to make in order to alleviate a little bit situation nato agi aning pandemic na hitabo, so that medyo masabtan nato gamay ang kaya nga topic. But yeah, we are already in second semester, and for second semester we are in circuits 2. So sa circuits 1, di ba, you have learned about direct current ng mga electricity, and mostly magamit na po ito na siya nato dire. In circuits 2 right now, we will be on AC or alternating current. So this is the type of current wherein para ta masabtan imhangan ta magamit og mga triangle. So basically, heads up first, for us to be fully sabotize ang ato ang topic, you have to be at least well versed in the art of trigonometry, which will be used extensively for the whole of circuits 2. Para masabtan nato ni siya, trigonometry is essential, especially pag-abot sa mga trigonometric ng mga functions, especially pag yun sa atong itawag na kaning sine o cosine. So sine and cosine mo ni sila ang mga bida ani karon. That is why ang first topic sa ato ang module is about sinusoids. Dili sinus nga gatong sa ilong, but gikan saya ang root word nga sine. So sine, cosine, munang itawag siya sinusoids. So basically, og ato ning banaon ang sine ug cosine, they are one and the same, only that they are separated aning gitawag nato nga ko. So kanang ko diha munay nakabulag sa ato ang sine ug cosine, and they are separated by 90 degrees. So if you have learned that, isa trigo mo na siya 90 degrees. Basically, sinusoids, magklase pa man taan or nganong naman siya sa module, needed na siya so that we can understand the behavior of AC electricity. So unsa man ang iya nga behavior, and why is it called alternating current? So what do you mean by alternating? So tingali nakakita ng adtong sa tuog 3 idiots na there was a part there where ipa-explain tong madala og unsa ang machines. So nag-explain siya og something, and then i-example niya ni coach siya about atong sa zipper, di ba? So sa zipper ningon siya atong ang machine winana kay ang zipper machine na siya nag up down, up, down, up, down. So mo tayo explanation, real world nga explanation. So that is what it means when you say alternating here. So nag-up siya ni down, ni up, ni down. So gikan sa up, nibalik siya sa down, pag down nibalik mo siya sa up. So ang up ug down nag-alternate, saka na og saka na og. Muna siya mahitabo diri sa atong alternating current. So the behavior alternating is the same as agatong zipper. Magsaka na og na siya mo kini iya saka na og, and it alternates by rising and falling. Nagpulihan na siya saka na og ga-alternate mo na siya. Itawag siya alternating current. And this behavior can be seen when we graph it as a sinusoid. So basically, for us to see what the behavior of sinusoid, an alternating current is, ato siyang i-graph as a sinusoid.
So mathematically, ma-visualize nato ang alternating nato nga current. So mag-drawing ta og graph. X-axis, y-axis, negative, negative. You have your origin. Okay, so for the behavior sa ato nga sinusoids, we can represent this as a trigonometric function, specifically kaning sinusoid or ang sine or cosine nga function. So sa ato nga sine nga function, when we talk about function, function is always when you say one quantity always depends on another quantity. Ang value sa x mag-depend always sa value sa y, or inversely pwede pa kami nga ang value sa y always depends on the value of x. So here we can say that we are always depending on the value of time dependent man ta, especially kita mga tao, we are time dependent. Atong kinabuhi nagsaligta sa time. Pwede na to siya mag-graph. Gikan ta sa 0, nag-edad tag 0. Mintas nagkatigulang ta, nag-irog pod ang oras. So muna itong edad dere, 1 years old, nadagan ang isa ka tuig, nag 1 years old ta, nadagan ang 2 ka tuig, nag 2 years old ta. Ano na, di ba? We are time dependent. The same goes sa atong alternating current. Nagsalig na siya sa oras. And for here, ganing atong y-axis, this is where you can put your voltages or current. Muna atong mag-graph dire, no, ang voltage and current. So gingon na diha alternating current. Wa siya gayog alternating voltage, but actually your voltage is also alternating current lang, kay mo na siya nag-irog na gyud. Ang voltahe mo na siya nanipa. So ang analysis ana doon na kay conductor, doon na siya mga electrons diha. Kanang mga electrons diha peaceful kay na sila, wala na sila problema. Kita lang yung mga tao mga hilabtanon kaayo sipa. Pag sipa ni mana niya intawon ang mga electrons nga natulog, manibog na sila, munang doon natay kurente. Agi aning gasipa dere, which is si voltahe. So muna siya nahitabo. Anyway, here ang ato ang concern is unsa ng AC, sa ng sinusoid. But when you look at your sine function, if inyo nang makita niyo dito nga inaning itsura sa inyong sine function, maghimo tag partition. So ang itsura sa inyong sine function na isa ka at a certain point dininaog. Kana nga the same nga pagsaka og naog, mura pa ni mitabo dire ninaog at a certain point nisaka. So nisaka dahil ninaog dahil nilahos sa boss ni saka. This is now the basic of your sine wave. So this is a sine wave. So a sine wave is what is representing our alternating current. When I said earlier nga nagsaka og naog ang ato ang kurente. So kani siya nga wave, this could be either current or voltage depending on unsa ang gibutan nato sa example. But for the sake of this example, ato na lang is-set as voltage, although alternating current siya, but example is voltage. So let us say kaning maong wave, that is your voltage nimo nga wave. Ibutan sa boss, that is voltage nimo nga wave. But since this is a function, no, so function, trigonometric function siya. So ang ato ang voltage always depends on time. As time moves along, mag-irog ang oras, the value of your voltage rises and then falls. So nisaka siya, then at that certain point ibalik siya naog.
nilahos siya og naog sa ubos, nabot na po siya certain nga point, nibalik na po siya og saka. Muna siya nga nisaka, then ninaog, nisaka, then ninaog. So if atong i-copy paste ni ang wave karon, ato siyang ipadayon, magsaka na siya, then munaog, musaka na pod, saka na og, and this process will repeat over and over and over again until such time nga mahot na tag supply sa maka-generate og kuryente. Say for example, nag-drought, mingunan niyo og mag-drought, lisod kayo ang pagkuha sa kuryente kay wala na may mutuklod sa mga generator, wala na yung makapatuyok sa generator. So that will be the time na muundang na siya og saka og naog. But if ever do na pa yung energy generation, nagsaka na og na siya. As time moves along, say for example, nag-start as a 0, ang value sa imo ang voltage when time is 0 is 0. But as time moves along, ang value sa imo ang voltage is nisaka siya at that point. And then as it continues to move along, ang oras nabot siya ng kapunto, ang imo ana po nga voltage niabot siya aning ang pinaka tuktok, di ba, or peak. May gitawag na siya peak value. And then as it continues, ninaog na po siya balik. Pag-abot niya aning oras, ang value na po sa imo ang voltage is ito na po dito, di ba? So na negative ang value sa imo ang voltage until such time na pod nga pag-abot diha, naabot siya sa ang negative nga peak. And then balik na po yung 0 pag-abot aning oras. So that is what's happening sa imo ang sine wave. But then again, for us to compute this mathematically, ang ato ang sine wave, it is basically just your voltage as a function of time. The value of your voltage depends on time. Then this will be equal to your peak value, Vm, maximum value, times sine of omega t. So kanang omega t ato nang i-discuss. So basically, this is the formula for your sine wave. Everything here are parameters nga makita nato aning atong sine wave. So akong i-rewrite this boss. Kaning v of t diri, that is what you call our instant noodles, instantaneous voltage. Voltage siya if voltage, but if current, pwede ra gyapon, current ra pud siya. What it means, mayong tag instantaneous, so gikan sa yung term nga instant, so the value of your voltage at any instant, no? Any instant, meaning to say nagsalig siya sa oras. Aning orasa, at that instant, unsa man ang value sa imong voltage? Diha. At this instant, unsa ang value sa imong voltage? Na diha. That is why it is called instantaneous. Instantaneous value, instantaneous voltage, instantaneous current, if current. So kani siya basically, if current may kag I of t is equal to kanang v diha, may na po ng capital I sub m sin omega t. So this is for your current. So Vm, that is your matong diri, no, peak nga value, but you call that your amplitude. So basically amplitude is just the maximum value or the peak value of your wave. So sine, natong function omega t, that is your argument. So argument basically more na siya ang atong gitawag nga angle. So sa atong nibaw-an sa ato ang mga functions, diba, sine, cosine, tangent,
it is always accompanied by theta, theta, beta, mga omega or alpha baka ha, pwede pod letters. But kani siya, these are your argument or the angle. And the angle is represented or kanang ang yaa nga unit is either radian or naka degree. And this is also muna ang sa mga part nga medyo makalibog nga kinahanglan pa natong i-familiarize. So you need to familiarize the difference between radian and degree. O nganong nag-degree, nganong nag-radian pa na siya. So this could be either in radian or degree. But for our formula here, para sa ato ang sine wave, ang atong omega t, ang unit ani niya is in radians. Naka-radian na siya. So omega t, no? So nakita nato nga omega t siya, natay omega. Kanang omega diha, that is your angular frequency. And angular frequency is basically your radian per second. Muna siya ang unit sa omega. But ang unit sa ato ang t is your time, that is in seconds. So omega og t, omega t, ang unit na ani karon is radian. Ug isagol naman ang omega og t nga naman, di ba? Ang omega radian per second, so to. Ang omega is rad per sec. Omega t, i-times ang t nato is second, so second na siya. So makancel na tong second, bilin ang rad. Unit sa atong omega t is rad, which is radian. Unit, so ang radian, unit of your argument. Muna nga angle na siya. So atong makita po din, no? We are only graphing this with respect to time, but we can also graph this with respect to omega t or the argument. And I will be making a comparison here next. So this is just it nga atong i-familiarize mga parts pila na kabuk sa 2, 3, 4. There are 4 parts here to be seen sa ato ang, or only 4 parameters: instantaneous voltage, amplitude, your argument, tulora mo nga ay kaning omega og t, yung kinalibog. Ang omega nato nagsaligrata na sa frequency sa ato ang nasod. So sa atong nasod, ang atong frequency is 60 Hz. So dira kay na siya yung mag-usab-usab. Anyway, later on ato na discuss about anong hertz. Diba kay marag familiar naman mana nga sa ato ang nasod, ang atong frequency diri is 60 Hz. Sa other nga mga nasod, lahi pa ilang frequency. Next is atong i-compare ang graph when nagsaligda sa time o nagsaligda sa omega t. Kaya nga nung nafaman ng omega t, kaya nga naman po ning nagbalod-balod yun na siya, diba? So ato na makita karon. Okay, so we will make a quick comparison. So ako lang yung drawingon, daan na lang. And then atong i-bahinon. So starting at 0, and then we will say with respect to omega t, no? When you say omega t, that is in radian. That is your argument. Angle na siya. So in radian, mag-drawing na dayon ta og circle. So I have drawn here this thing. And sa graph na ato lang balikon tong graph. Okay, let us try to draw a wave. Okay, so say for example this sine wave here.
You can copy this wave and then move it here and continue ng iyang wave. So this is another cycle. And then if you copy this again and continue to copy paste this over and over again, maka-create ta og continuous nga wave pattern as long as generation of electricity is being continued. So isa lang kabuk nga wave ang atong basihan, and let us analyze this portion here. You have your peak value and then maigo siya diha at a certain point. Your wave will reach a certain peak and then go back to its negative side and reach another peak. We have discussed that earlier, diba? But then if ang atong basihan is ang angular velocity or ang omega t or ang ato ang argument, makadrawing ta dire og pi over 2. Then we have here your pi, you have here your 3 over 4 pi, and you have your 2 pi. So man gikaning pi over 2 pi, then 3 over 4 pi, 2 pi. So basically these are just quadrantal nga mga angles. So if atong basihaning ato ang circle dire and wag drawing ta og line straight down, wag drawing ta quadrant. So these are your quadrantal nga mga angles. So quadrantal angles, sugod kag 0, pag tuyok nato dire 90 degrees. So 90 degrees in radian is pi over 2. Another 90 degrees, makatuyok ta, mahimo na siya nga 180. 180 degrees and 180 degrees is pi. So on so forth. 270 is 3 over 4 pi. 0 back to 0 or 360 degrees is 2 pi. Mura gibahin nato ni siya og tuyok, then tuyok 360. Kuha ni siya kanang 270. But here we are in radians. So muna siya naka-radian ta. So unsa day nang asa radian, di ba? Basically ang radian nato dia or kanang omega, gitawag nato na siya og angular frequency or angular velocity. Angular velocity basically is ang tinuyokan niya with respect to time. And the way I understood this, akong gikuha ang analysis anang spoke sa mga bike. Kanang sa spoke sa mga bike, di ba doon naman kayo mga spoke ana nga nagtalay-talay. So for example here, from your center diha, another spoke diha, no? So daghan mag spoke ang imo ang bike. Kaya para masuportaan ang imo ang bike. So daghan kag spoke pero as magtuyok ang imo ang bike, kaning spoke nimo pod magtuyok pud na siya, di ba? So say for example, magkuha tag usa ka spoke. Ato siyang ibutang sa center, ato siyang turingon og inana. So kaning nga spoke karon, kaning nga isa nga spoke, mo ni siya ang magtuyok. Kung kaana. Mo ni siya ang atong pa tuyokon. Tuyok siya, di ba? So nagsugod siya sa 0, nituyok siya. Ang pagtuyok niya, pwede siya hinay, di ba? Pero pwede po siya paspas. Yung tingog na siya. Muna siya nga na siya angular velocity. So ang angular velocity niya ani karon is pila ka radians ang iya ang na-travel sa paglabay sa oras. Or unsa kapaspas sa iya ang iya nga pagtuyok. So angular velocity mo na siya. Isa to? Rad per second. Unsa kadaghan ng radians ang iya ang matuyok sa usa ka segundo. So muna siya mahitabo diri karon.
So if ang ato nga spoke is na pa siya diha, 0 degrees pa siya. So ang value niya karon is 0 pod. But say for example ang atong spoke is naabot somewhere diha. So ang value ani niya karon is gonna be somewhere diha. Because somewhere here is murag mga 45 degrees, diba? So this rotation here is 45 degrees or pinaman na pi over 4. So this here is your pi over 4. Example na siya, wala ko gaingon nga pi over 4 but mura man siya natunga gamay. I don't know if ma-imagine ninyo. But then now, if kani nga spoke, gato na siya nga patuyokon na pod, dahil nato siyang ibutang somewhere diha, matunong siya sa 90 degrees, di ba? So pagtunong niya sa 90 degrees, ang value pod niya is somewhere diha, natunong siya sa iya nga peak nga value. Again, if atong patuyokon ni siya dire, so ang iya na pod nga value is gonna be dire. So if ang angle na pod niya is 180 degrees, nabalik siya og 0. If ang angle niya is somewhere sa 3/4 pi or 270 degrees, negative peak. Pag abot nato sa balik sa 0 or 2 pi, na 0 na po og balik ang iya nga value sa imo nga voltage. So kani karon ang muni ang atong value sa ato nga voltage. So nagkasaka pinakataas ninaog na 0. Nabalik siya og negative. Nabot siya og negative, no? Pinakataas na negative, nibalik siya sa 0. But this is referring to sa iya nga angle or rotation nga nahimo at 90 degrees. So pag abot sa 90 degrees, peak value siya. At 180 degrees, so nakatuyok siya og 180 degrees. Kung pila ka segundo, nabot siya og pi. So omega na ang omega, no, ang omega is ang gipaspason sa iyang pagtuyok. But then ang imong omega t, that is your rad or argument. Angle ra siya. But omega alone gipaspason niya velocity. But if atong times og t na dayon, makancel man ang second. So radian na siya. Muna siya initabo diri karon. So kani the reason. Okay, so I will copy the same wave. So ato siyang butang diri, no. Okay, the same wave ra man atong gibuhat. So the same wave natay maximum nga value, negative maximum value, di balik ta sa 0. But this time we will analyze it with respect to time. So with respect to time na lang siya. Di parehas ganina diri nga sa to. With respect to the argument. Here we will analyze it with respect to time. Para ma-analyze nato ang time, because importante manggod mo na nga mahibaw-an nato, ma-analyze nato siya with respect sa iya nga oras. Specifically ang pag-create og usa ka wave. So creating one wave is saying naka-create ka og usa ka cycle. So kani siya mo ni siya usa ka cycle, no. Usa ka daganan sa imo nga wave. So pag balod ni balik diha lain nga wave na siya. So but isa ka wave, that is your one cycle. And to create one cycle, you need at least t seconds. Kanang t diha, lahi na siya ni nga t. Kay kani nga t in general man ni siya. General, no, bisag unsa na siya nga oras diha. But at this specific time, kanang t diha nga capital, t nga capital
That is what you call your period. Red tide o dili. That is what you call your period. The period is basically time it takes to create one, to make one cycle. Ano? So isa ka full cycle is t seconds. Bisan pag unsa na siya ka tas basta t seconds na siya. So to say, ang katunga diri is t over 2. Okay, so ngano ato man ning gibuhat, no? We did this so that we can analyze ug unsa ang period nato. Period is important because dunay usa ka parameter diri nga gamit kaayo siging gawas is kaning cycle nato. Kay kanang cycle nato muna siya ang mag-determine dayon ug unsa ang atong frequency, which is f. But anyway, kung ato makita diri ato i-compare ang t, makahimog usa ka full cycle, isa ka full nga tuyokan, di ba 2 pi? Maka-create kag isa ka 2 pi in t seconds. Isa ka full cycle in t seconds. So kani kung atong isangka dayon ang oras, no, ay ang mga units, 2 pi is in radian. But kung saan nato na siya nga ma-equal nato na siya nga kani siya time man na siya, this is in seconds. So muna siya nga ato siyang timesan og omega, because ang omega nato is sama ni radian per second. Makancel na to ang second, so radian og radian na dayon. So we can get this formula, and from this formula we can say that our period is equal to 2 pi over omega. So this is the formula for your period, the time it takes to create one cycle. So kung ato ni continue, no, from this definition here, period, time it takes to make one cycle. If atong kwaon na karon ang reciprocal aning t, may mo siyang 1 over t, because your time or kaning t diri period, time it takes to make one cycle. So basically kaning 1 over t, this is one cycle per or number of cycles per second. So sa isa ka cycle, pila man ka second ang mahimo, that is your frequency. So your frequency is just cycles per second. In short, ang frequency nimo is equal to 1 over t. So ang imong frequency ug ang imong period reciprocal ra sila. And continuing with this, so ang relationship ra ni nila t ug f ug kaning omega. You have seen here nga ang reciprocal sa t nato is 1 over f ra po, diba? T nato is equal to basically 1 over f. So if atong i-continue ni nga formula, t is 2 pi over omega man pa daw ko, no? Equal siya sa 1 over f. So mingon data nga ang 1 over f is equal to 2 pi over omega. So we can solve for our omega, no? Omega is equal to isa ka dito, isa ka po dito, 2 pi f. So this is the formula for omega, or the angular frequency. So 3 formulas essential in later nga mga subjects, like say for example sa mga machines, also later on in this course.
Anyway, trivia ni siya. So, I will try to explain to you nga nang magsakanaog man ng waves sa ato ang alternating current. Di ka na siya diri sa lingin-lingin diri. Actually, unsa may rason nga maka-create og electricity? So, to create electricity, doon na tayo factors ana. So, to create your electricity, doon na ka kinahanglan kag magnet. Duha ka magnet nga at bang. Butantin mo ni ang blue, butanta mo ni ang red. Ano basic sa pag-generate og electricity. Doon na unta tayo na ni sa laboratory. Pero ako ka-sure og manggana pa ba to. So, you have here your north og south nga magnets. So, for your north and south magnets, diba, since this is a magnet, north og south attracts. So, there is a force of attraction between these two magnets. Force of attraction. Ibog din sila duha. So there is a certain force nga nagbirahanay silang duha, di ba? So these lines of force, kanang mga lines of force, nato na silang gitawag og flux lines. These are the lines of force created between two magnets. So these flux lines are essential in creating your electricity. Okay, so now another key nga kinahanglan nato para maka-generate electricity is your conductors. Say for example, if you have a copper wire. So inside your copper wire, kung copper wire lang na siya nga copper wire lang yun, wa na siya mahimo. Because ang mga electrons nga nasulod ani nga copper wire, nangatulog ra na sila. Ito ganina yun ko chill ra na sila. But then, here comes mga tao nga mga hilabtan ng dagko. Ato yung gihilabtan ng mga tao nga natulog ra. So ang mahitabuan ni karon, if a certain conductor, bisag unsa nga conductor, ato na siya nga ipalabay aning mao nga magnetic field, flux lines. Paglabay ana niya da karon, paglabay ana niya, kaning mga electrons diri mangirog na sila. Silbi, paglabay ani niya, mo ni siya ang force nga nitoklod sa imo ang mga electrons, so to say. Kay amot kinsa tong nag-experiment ani na nabantayan nila nga usa ka conducting wire nilabay daw kuno sa usa ka magnet, murag iyang gilabay ang wire. So this is the concept kung saan pag-create ang electricity. So ug wala nilabay, ug nara siya diha, walay generation of electricity, walay flow of electricity nga mahitabo. But once imo na siyang ipadagan sa imong magnet in between anang flux lines, imong gikat ang mga flux lines, pag-cut nimo na nag-generate na siya og electricity or current. So imong isa ka na og ana-ana nimo maka-generate ka na og electricity. But og di po nimo na siya hilabtan, harap na siya, walay electricity or current nga mahitabo. So murag katubang matog naka-valid mo tong flashlight sa una nga imong lugoon og ayo kay para ma-charge ang battery. So that is the concept. Imong gilugo mag irog-irog ng mga current diha. Ang problema lang pa dahil ani karon is ug imo na siyang lugoon, sige. Kisa may tiglugo dayon saan mo na nato. Lisod kay na siya nga concept, which is why diskubrian na po sa mga bunguton ng mga karaan nga what if kani siya ato ni siyang ipatuyok. Kay ang pagtuyok sayon man siya, pwede ra man nimo nga ibutang sa tunga dahil imo dahil ituklod nimo, di ba? So mutuyok na siya, mas hayahay ang kinabuhi. Muna siya karon nga kaning moong copper wire ila ning ibutang sa tunga. During taglay na. Say for example, this is a conducting wire. And then kaning mga ends pod ani niya karon, it is connected somewhere
sa usa ka circuit. Say for example, nakasumpay siya sa usa ka bulb. So wire man gyud siya. But kani nga portion sa wire dili mo siya ang naigo sa ato ang electric field. So ang concept nga nahitabo naka-anchor man siya sa tunga kanang maong conductor ug ato na siyang ituyok-tuyok. Tuyok-tuyok na siya nato. Makita ninyo, di ba? Ani nga position along siya sa lines of force. Meaning to say wala siya na-cut or naputol ba? Wala niya naputol ang maong mga lines of force or flux lines, wala siya naputol. But if ato siyang i-move somewhere ana, pag irog nato ni ana, makita nimo nga there are some flux lines nga na putol nato. Pinan kani naputol na niya. Naputol na niya. Iyang naagian ba? So silbi pag iguan niya sa copper, mo tingali to ang nagtuklod sa electron. Pag tuyok na pud aning ni ang wire karon, daghan na kayo ang mga flux lines nga igo sa mao nga copper. So daghan kay nakatuklod niya. That is why at this position dako pud ang ma-generate niya nga kuryente. Dako pud ang natuklod nga kuryente. Silbi ug ibutang ta mga tiil ni siya nga nanipa, ani nga posisyon wala ay nakasipa niya. Pero pag abot ana nga posisyon duha ka buok na nipa niya. So sakit. Pag abot ani nga posisyon upat na ka buok tiil na nipa niya sa tupak kusog-kusog na gyud. So pag abot ana nga posisyon daghan hapit tanan na gyud moy nanipa niya munang kusog-kusog gyud kay na. So ani nga posisyon ang imong suga diha palong. Pagsaka nagkahinay-hinay og kakusog ang siga sa imong suga. Pag tuyok na pud niya nihinay nagkakusog-kusog. Hangtod nga pag abot ani nga posisyon full siga na gyud siya. Munay pinaka bright niya nga siga. Hangtod nga pag tuyok na nagbalik padayon nibalik na pud siya og dim. So pag tuyok na pud ani niya karon hinahinay siya og palong, hinahinay siya og kahinay. Hinay. Hangtod wala na puy nanipa niya. So napalong na siya. Then pag continue nagtuyok sa ubos, nagkahinay na pud saka, nagkaandar, nagkakusog ang siga, hangtod nga nakat na pud niya tanan. Siga na kayo ang imong suga. So balik na pud siya og palong. Pag tuyok niya palong. Hangtod nga balik siya sa iyang original position nga palong na gyud pud. So muna siya ang concept sa ato nga alternating current. So sa pagtuyok ani niya, kung daghan siya nakat nga flux, kusog ang siga. Kung gamay ra pud siya nakat nga flux, hinay ang siga. Kung wala siya nakat nga flux, walay siga. Kung makakita mo itong mga incandescent bulb sa una, actually in reality if maramog mata ni matrix niyo, makita ninyo ang flickering sa suga nga dili yun siya ingon nga continuous ang siga. Continuous ang atong pagkakita nga nagsiga ang suga. That is because fraction of a second ang pagpalong siga niya. Palong siga. Di nato siya makitaan kay pas-pas kay na siya. But if maka-experiment unta mo gamit atong manual nga generator, makita ninyo nga sa pagtuyok ninyo makita po ninyo ang suga nga nagsiga palong siga. That is because makita ra nato hinay man ang atong frequency sa pagpatuyok, unlike sa ato ang mga power generator, mga generation power plant nato sa nagsupply nato, paspas kay na ang frequency ato nila is 60 Hz. Medyo kusog-kusog na siya in comparison sa magtuyok-tuyok ka. That is why makita nato nga kani nga suga is magpalong siga na siya in alternating current. Okay, kung DC pod muna siya karon nga
Kung unsay iya ang kahayagon, mura gyud ang kahayagon tawon mahurutan niya ang supply. Muna siya nitabo sa alternating current. Moto siya ganina sa inyo nakita nga sa spoke nga ni saka siya ninaog. Moto siya ang pag-cut niya sa iya nga flux. Sa position wherein nga position wherein ata sa 0 wala siya nakat nga flux. Pagsaka sa spoke nimo, pagsaka pagabot og 90 degrees, tanan man nga lines of force na kaigo niya. So kusog kaayo ang munay pinakakusog niya nga portion diha dayon karon. So man nitabo sa atong alternating current. But here you do not need to memorize everything kay kana yes for sure na siya masabtan ninyo since masabtan nga ina ang kinaiya niya ang behavior sa alternating current. But then ang mga formulas nga need yun niyo nga ma-memorize is kani siya. Tingali og uso pa ng board exam in the near future. Trivia ni siya, magamit ni siya kay random ang gandang mga problema. Makitaan na dayon og sa matsambahan lang bago sa matun-an. But kung mabawaan ninyo, dako kay na siya nga plus points or edge na siya ninyo. If you think you already know what I am saying, skip rin ninyo ang video, or if not, then it's a pwera na. So by the way, nalimtan na to. Our frequency, so kaning frequency dire, ang unit anin niya is in hertz, or in short Hz. So pila ka hertz ang ato dire sa Pilipinas? 60 hertz. So muna atong frequency dire sa Philippines, amot sa laing nasod na mga 50 amot nakausaban. So much for that.